paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kagawad, manu amin da ito'y lakaw. Apay, gatangam amin. Gulpi ko na. Nay, adun sa ti kwartam No kwarta lang kahit. Naa. Tainruar mon day tawalit, mau. Aw, makitam ti karga ti walit ka o kagawad. Ne, nagado nga agpay so tinaisigpit Sagmamanungay day ta. Dito isang wanan. Sagsasangaribaw. Dito yung matakin likod na. Saglilimagasawt. Nay, nagadun ti kwartam ngay. Adong around. Anya ngay ti maramida kagawad. Ay katgulpiyam nga rodin aday ito ilakaw. Sige. Kwinta mo numanaw. Tagulpiyak amin alakaw. Saan samutan nga grunrun dadakwarog? Jak makit kita. Nakita mo kagawad. Wan, Kapitan. Imay gimatang iya tersi nakitay. Apay nga awan damot ije paradaan. Napanda siguro nagiinom kadagitipada na atanod. Ay, kasano ang makapagrundada no mabartag da? Apay naggatangan da iti arak? Ije tersinak. Linakwam iti arak ni Kwaraw. Kahit among magrundada inton rabi ay. Nagaduma nga min ti kwartana. Anya, ni Kwaraw? Ano ti kwartana? Wan, Kapitan. Impakita na kanyak dagiti sagsasangaribo a kwartana. Diyak mo nga adot ti kwartana. Saan mo nga amaw? Kano di na imbagbaga? Bataw, umay kanta, agiinom tayo. Ay, saan na nga yaban ko araw? Tanay, nakapoy ti pakinakam ko amang kontra iti panagayab mo. Umay kagitain. Di nakuyo, di nakwaraw. Ay, ando ti kwartak. Iswa don tsure. Siyak, awan nga min makukwartak kwaraw. So, jak kaya ti makininom. Tawan maibingay kaw. Siyak ti makamo nga raod. Umay kagitain. Ay, inakman biro kanda kwaraw kanda giti tanaw. Pang biro kam ngay kadakwada. Biro kak man ida iti igigid. Kat no nagiinom dansa ka no? Isungarod nga nakitaan ida. Mapan mo kitaan, kat? Damagang pala agmat. Siyempre, pagawidak ida Sigurado, akas tati aramidam. Naata diskumpiyado kan. Kaslawan pa nagtalak mo kanyak Marinteng! Handa kami ditay, paray! Ayan ni Uncle ka, tataba daw. Iso tayo tamagmag na. Inayaba ko na. Pay nga inayabam. Kung tanak day ta. Inayaba nga roday. Nay, umayain. Ada kay lagayan dito yung agiinom Tay kami pa dito paray. Kita man dagit si Tanod Mac. Nakanubog dami na. Ito na pantigdan. Sanak pa yan nabartag. Sanak pa yan nakaduma. Yung makadumdumo kakawang. Mga paray, yagtugaw kan. Aksat payaw. Apay, anya nga aksat asasawam ko sa anak nga aksat. Ay agawin kan kwaraw. Pagawidam day taka nakam kunay. Dumog na mitay. Kapal na kan paray. Makaungot ako na. Imbes nga agrondada, dahil tagin inom tar aramidan da. Saan ta ka din nga gungungit paray? May kakiday ta ginom ta. Makaungot ka talaga, Nay. Nalaisat mo na. Ay, makaungot ako, Nay. Pasyatan na kiday. Madamdamakan doon nga gungit paray. Sige inumom na ito iyaw. Awat mo kika. Nagtangana ko, Nay. Ay, ramanaklaan Nay. Sige, ramanam. Balik na dito paray. Sinak. Gasim man. May kat nga tati ungot po dito, pare. Ay, kituang klik nga, pare. May kat na gaws. Sige man. Nya, pare. May kat ay, nataungot mo. Di mo kumangamin linaklakwan ni Kwarog iti arak amaray. Nay, makaungot kakit din kanyak. Kat isula ang tilinakwak itangal daw. Kun apay ayang agong ungot ka nga main. Kita man, awan manen ni Badungkaw. Saan manen anagaway? Kat basol ko no saan anagaway. Una
tay nawis ni Kwarog anapan na ginaom. Ay, sana siya ti pabasulag. Bawal ko mangamin katagla ko iti arak dito kabildatan. Ay, sanak nga umanugot iti dayta apang panunutam. Kasano ti negosyo may agkan kantina wano agis store no maibawal ti aglako iti arak. Ang mga pato na umiiyak. Ayos dun, paray. Ang- Isardeng mo ang ganda, tanay. Nasakitan to'y palayag ka. Apay nga, pagsardangin na ka, kay rog-rugik. Nasaki nga rin to'y lapayag kon, paray. Mayat gayam ti, agsyat, maikat ti panagungat. Kanak to, magking ka, paray. Ragragsak ang tirik na. Saan ka na makaungungay? Oras noon na bartag amin ay natanod mo. Isungarod nga agkanta iti ado akanta. Maginamdag iti. Ibusan na da ito'y arak aginulpin ni Kwaraw, dita tersina. Kasta. Agkanta akon. Ang mga pusa, ang mga pato. Anya nga ita, duwatan amang sapsapol kadabadong mo kan ni Inteng, Maray. Ay, DJ to mga may namarikwanang kag basol na. No nagiinom da, sa dino nga iti nagiinuman da. Ay, at dadalang di taig-igaid maray. Ay, kuna ngamin ni Inteng amapan nabirukan ni Kwarog, ngem uray iso, mapukpo kaumatan. Kuna ngamin ni Badong amapan ijay bangkag ngagmula. Ngam saan meten anagaw away, awan met ijay bangkag. Ay, pangbirukan tangay kadakwada, Maray. Adugayam ti kwarta parok. Di mo imbagbaga kanyak. Masapol ay nga ibagakan ka ang kail. Bun atawang ko kwartak. Ay, awan. Di honoraryong mungay. Inala ni Antim amin. Wan, taado ti bayadak nga utang. Nangag ni Auntie di arasahas mo ang kail. Kasla da Antim na tilapayag na. Igatang ko iti sidaon ni uncle mo. Tama di ti aldaw na no saan na makasida iti naimas. Nangag paiso ang kail. Kasta ni Antim. Rumor tatapno di na mangag ti pagsaritaan da. Daw, sa dino manan ti papananyaw. Na! Aginom kayo manan. Yay. Saan kayo tumanan ang mabirukan? Yay. Dito'y tansirok ti bayabas ngagsarita. Tapno di na tamangag ni Antim. Nagadayo mo tinday ti pagsaritaan ta ang kail. Narigat no mangag amin ni Antim. Ti tungtungan ta. Anya ti pagsaritaan ta. Tamasapol nga umadayo ta. Ikanak man iti kwartam. Dumawat ka matlagamit ti kwarta. Awan nga ron kwartak. Mano ay ati kahit mau. Ay, day taman. Ay, day taman ti pagsuswer tiyan akaanakan. Mangtad adagaos. Ibaga mo numanaw. Taitid kao. Gumatang ka manan iti arak, Kwarog. Nanuwag nga dito yung nagadua kwarta kagawad. No jak matigatang iti arak. Urno nga ma. Agurnungak tao. Inton addan maaram ko abalasang. Ti pagamam kak. Agungat tumanan ni Kapitan Kanyak no lakwan ka iti arak. Saan nga gungay? Lakwan ka. Ngam di mo ibagbagakin ko na Apay ngamin nga ibagak ngay. Nariga ti maungtan. Saan ko nga ibaga kagawad? Addan sa kwartam, Inteng. Nagkunang ada kwartak. Saan ka ngamin amatagtagarikat? Na, agul-uli makakngarodan di lawon nakpailaan. Mano, tiintad kan ka ni Kwarog a kwarta? Ay, awan. Apay ko mga ikanak. Ay saan kan nga aglibak? Tauray adayo kayo ang nagsarita, nakitak nga inyawatan na ka iti kwarta. Nakitam? Apay, ti kunam, jak amutag sipaw. Kwartak mo tiyentad na na. Ay, di ka lamabain nga agdaw-dawat. Kasano ita? Mapanda ka di agronda, da Kwarog, Ay, ako, agronda ko nam. Kat numanon alawas asaan daan agronronda.
Aya, kunak man no may salaal daw, adida nagrun-runda. Makitam dayta. Malipatam pa yan. Tainikan na ka ni Kwarog, iti kwartap. Ada nang hold up kanyak tuyang. Anya anang hold up ngay bagbagam. Hinold up da nga raw. Talo alalaki ang nakaabungo ti rupa da. Apay ko mga hold upan da ka. Katawan mo't kwartam. Iso nga ron nga impos pundak nga hinuldap. Tanamuan da nga awan gayam kwartak. Ay, rumbang lang nga ipuspunda. Tawan mo nga ron kwartam. Ang magsublidan to kanaw. Imbagam kumaan ni Kwarog ti hold upan da. Tado ti kwartana. Kiniso day ti imbagak katakwada. Inrekomendak ni Kwarog nga hold upin da. Wan, imbag ni Kwarog. Tanapuskol asag sa sangaribo ti kwartana. Apay ngay anak kabanikas kamot dito isang wana ti Tersinak, Maray. Makaungunga ta gayam. Sapay nagngato day tabanikas mo. Kasta talaga no makaungunga tak maray. Tapay makaungungot ka. Apay adiyo pay amaw nga addan hold upper dito'y barangay Tayaw. Ha? Hold upper? Talo alalakay tinang hold up kini badungkaw. Nagadun ti talo alalaki? Nabigbig na kadiida. Kasano ko mabigbig na? Kat nakaabungo da ka nga raw. Kat manungay tinaaladakan ni Badung Mau. Awan tawan mo't kwarta ni badungkaw. Ay, isukat ti kunak. Angam inrekomendana ni Kwarog a hold upon da. Taiso ti ado ti kwarta na. Po na yun, tanang i-rekomenda pa'y laang mat. Saan lata kumaan nagtagtagarin Kasano nga no isarunuda ang mapanhold upan ni Kwaraw? Nasayat mo. Tapno saan nan nga awisan ni badungkaw nga ginaw mo. Ay, Kapitan, adamot gaya mo hold upper dito barangay Tayaw. Ay, adaya. Nagkunabot. Nadamag ko kani Marituyang. Patpatsyum day jay ako maran. Kano naglay nga aggaramit iti istorya day jay. How? Hinold up da kano nga rod ni Kabadong. Saan da nga hinuldap? Apay, adaya kwarta na hold upon da. Iso nga rod nga inrekomenda na kano ni Kwarog ang mapanda hold upon. Anya? Ay, loko na ita apari ba dong? Ay, no isarunuda hold upon ni Kwaraw. Ay, sus, awanan ati madawat ko kwarta. Ay, unay kamutin paray. Makaungungot ako, day. Nay, anya ti basol ko paray. Apay nga imbagam kadagay ti hold upper nga ado ti kwarta ni Kwarog. Nay, apay makaungat ka ngay paray, kitpudnumay. Ay, nung ay hold upin da nga isaruno ni Kwarog. Ay, wala niya. No hold upin da ni Kwarog. Awana, hindi mangilibre ka na ta. Oh. Apay ajak na panuno day ta. Anya ngay nga ti planong nga ramidin ita paray. Ay, hold upper kayo sa mait. Ay, saan kami nga hold upper? Dagdagan takap-kapan tati bulsa ni Kwarog. Iwi na niya. Naskit ang maalata amin a kwarta na. Nagadumang amin ang ti bulsa ni Kwarog. Amin a bulsa na kat adda kwarta. Why? Nasaysaya atin nga alain ta amin na kwarta na. Ngamdagi dyan nga hold upper ti makala. Una. Anyang iti makunam. Pagbingayan ta ka di da ito'y kwarta ni Kwarog. Ay, pagbingayan ka dyan. Idulin ko. Ha? Apa nga idulin mo? Pagguduan ta ki din na. Ngay, apay nga aglibi-libi ka, Kwarog. Makasangsangit at gaya man tay. Taapay makasangsangit ka? Awanan ti kwarta. Inteng, umay ka man ditoy. Ay, nakaturugak. Iso adi nakayab-ayaban. Umay ka ditoy kat kasaritam ni Kwarog. Ay, nakaturugak nga rod. Kayat mo tasyak ti umay dita. Ha? Ay, nakariingak gayam. Apay ka anakan? Awan mo tin kwarta ka pulusang kay. Ang mga no nalipatam iti nang idulinam. Inteng, itad mo ti kwartana. Adagan ka ti kwarta kang kay. Patpatsim ni Antim. Itad mo. Apay atagi kwaam ti saan mo ako kwa. Intaman la alaanan ijerwar. Itad mo kunaknay. Ay, wan, itad ko ijerwar. Kasano nga adagan ka ti kwarta kang kay. Inuldap na kasama tajak na puputan.
Golpe man ang tilakok nga ara, kwarog. Saan ang kagawad? Amanang kwartak. Di mo kunaan na naibus amin a kwartam. Napanmiimbang ko kini Uncle Gaw. Ay, kasta aya. Nasaya at ano yung bangkuyaw. Agurnungak ka na. Uston to inton mga asawa ak. Ayun nasaya at nga agurnong ka. Para iti masakbayaw. Ay, kwarog! Ti kwartam, urnungam laangan para iti masakbayan. Ala sigay! Didan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Buckley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.